Kaya guys, kung matagakan mo ano, automatic, huwag pagduha-duha oh. Oh, see you in heaven, gudit so oh, hait na kayo oh. Oh, tungod sa kabugnaw ba oh? Tanawa oh, mga karaho oh. Puti kay tanan palibot oy, kami ready puti oh. Sana all puti. Asa man mo muadto? Asa mo muadto? Asa mo muadto? Angel! Maligo mo og snow. Yeah, are you ready? Yeah. Let's go! Ready? Go! Go, go, go! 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 Ano ka lang? Go! So guys, mo ni ang mong backyard daw na magsugba-sugba mi ba? Kung kita mo sa mo ang previous video. Sige, usapan na yung ikaw. Karon kaliguan na siya oh. Ligo sa niya. Dive daw. Go, go! Agoy, ala! Ala ka lo. Uy, uy, no. Guys, sama mo inom pa ka di na. Inom pa? Kalo. Oh, go, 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 go! Go, go, go! Paus pa, paus. Ikaw na, Vin! Love na taon dia. Uy. Go! Dali, dali, dali! Go! Gawin sa mo! Oh, go imong hand! Yan na, oh! Wow! Go! Oh, alam mo, mandi ko gaglas ko. Asa na ko, habi? Ang katong baga, ha? Katong baga ba? Go, Angel! Yo, kamu tulog! Go, di mo na kumpleto ang winter kung di ka ka-snow angel oh. Go, Will! Oh, that's good! Oh, mother! Dahil makarahong na ko! Oh, si Angel! Si Angel! Ito, Bo! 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 Okay pa ta? Ben, pag mag-snowman din. So wala man yung beach dito guys. Mo na mong white sand beach. Oh? Oh? Wow, good oh. Bow na kung sama ka, bow. Ah, pag yung mag-snowman dami. So as you can see, puti kita na ng palibot dito guys oh. Oh, camera di puti dito. Oh, wara ko no. Kita sila sa kalawang din. Ini na sa kalawang guys oh. Taga patuhod oh. Oh. Okay, pata dab yun. Audrey, dahil po, dahil. Go. Oh, go, dahil. Go, dahil. Bo, okay pata dab, bo. Mas na Angel kami. 1, 2, 3, go! Yan eh, sa direction ba? Lubong naman tayo.
Hal-hal na guys. Oh. Hi Bo. Actually, sakit na kaya nga ko ang lawas. Ilong. Dive. Tara ka. Gi. Boop. Okay ba tadi ya? Yan ini sa kalawang diri guys. Tanawa niyo. Taka na guys, no? Delikado kay ng ice yo. Kung matagakan ka na, automatic. No? GG ka dito. Wala naman kayo mong mga acting na ikaw. Oy, lagom. No, anising ng sapatos sa ning karaho. Doon ta naman abo. Asa man mo sapatos? Ha? Dalawal naman. Okay pa to? Okay pa? Darang sapatos karaho. Ina, kita na ba sa atong sunod nga video? Bye-bye! Woo!